85.3 FM. 85.3. Sa kinabuhi ko, di ko mahalo, kay nakakaginoo ang ikabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayang ikabalos ko, ang palukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsingit ikabalos ko, sa imong kinabuhig si Jesus lamang ang pugtong pahanding. Pagbantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kamalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhig dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang May punta ka na itong kanal ng Isor. Ang atong oras alas 5:27 na sa kabutagon. Happy Sunday everyone. Ilabi na din yung mga lawa. Ikaduhang Domingo sa Disyembre. Sa 8. Wow. Hapit na yun maisuot. Tulo na naman ka Domingo. Mahuman ang 2024. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Renato Saison from Pasay. Ano na sa mensahe. Good morning Pastor Sam. May isang buntag ni Mulia Pastor Renato Saison diha sa Pasay. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Jason Lakay, Brother Jason Alatan from Calio, Tanay City, Negros Oriental. Alam na sa mensahe. Good morning Pastor. Good morning Pastor diha sa
paleo sa mga alatan family o sa tanan nga mga Makay family. Mayong punta kanyang tanan, mayong happy Sunday, ikaduha nga Domingo sa bulan sa Disyembre. O niya ang Disyembre maigsoon kay tulo naman ka Domingo, tulo na lamang upat lima naman ka Domingo maigsoon, tulo na lamang ka Domingo ang ato na pulumanon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi usab ni Pastor Jeruel Limpahan Badoy. Wow. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga alagad sa Dios nga nagwas karon maigsoon og sa sunod pa nga o sa tanan nga moabli pa sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Labi nining mga lawa kay Domingo maron na igsoon niya gaulan-ulan. O sa taga Cebu pa maigsoon nag-uwan-uwan ra ba brother, nag-uwan-uwan daw kayo mga panahon karon daw sa Danlog. Dili Danlog may daw walay el daw. Una nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi o sa tanan natong mga kalagalaan, mga follower o listener sa Sign FM dinhi sa Kabukiran sa Bayawan City o sa Kabukiran sa Tanhay City o Kabukiran sa Baay City. Maayong buntagan natong tanan, labi na ni mga tagna nga mabugnaon nga kabuntagon. O niya Domingo bagyon mga igsoon o ang ato karon nga topic commitment, pakigsaad, promise. Atong hinumduman nga ang Dios mismo magkagsaad kang Abraham. O si Abraham wala nakatuo sa saad sa Dios sa wala pa nahitabo siyang kinabuhi. Di ba? Sa atong kinabuhi mga igsoon, doon na po tayong commitment ngadto sa Ginoo. Labi nang naglantaw karon mga kaigsuonan, mga alagad sa Dios. Naamag tayo pakigsaad. Ano na tayo mga saad nga hangtod sa kinabuhi, sa katapusan nga gininhawa, alagaron na to ang Dios. Dili lamang ang manalagad sa Ginoo nga dunay commitment sa Ginoo, kundi ikaw ug ako, Kristohanon, doon na tayo commitment sa atong Dios. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa Tibok Persa sa Kalangitan, sa ngalan usab sa ato ang station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, ano sa mga inyong upos nga lagad, upos nga higala, upos nga amigo sa FM radio sa 95.3 o sa social media sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa ato ang mga kahigalaan sa nagkalaing-laing mga nasod, mga OFW na nanarpaho. Una nga doon na sila gitawag mga kontrata, labing dugay mga igsuon, 2 ka tuig, doon na po itulo ka tuig, depende sa nasod nga ilaha nga yatuan. Doon na po itag 6 months lang, kadepende sa imong posisyon, kay doon na may posisyon nimo dito nga pwede na kang mauli o sulod sa 8 ka bulan o sa katuig, 2 ka tuig. Muna nga depende sa gitawag nimo nga commitment, ni commit ka o means promise ka nga maunay imuhang nga limit. Muna nga diha sa trabaho doon ay gitawag contractual, doon ay every 6 months mo renew na sa, doon ay 1 year mo renew na sa. Pero kung ingon gani ka nga full time, muna sa giingon nga permanent status, wala, depende na sa trabante kung muundan pa siyang trabaho. O di ba? Muna nga ang gobyerno doon na sa limit nga ilang katuig nimo nga magbayad sa gitawag og GSIS within 15 years. O di ba? Kung moabot ka sa limit nga 15 ka tuig, doon na kay palaaboton nga reward usab gikan sa gobyerno. Kung ari po kas gitawag nga GSIS, doon na pulog ka tuig nga imuhang paghatag aron ka makadawat inig abot sa insaktong panahon. Kaya naman po insaktong panahon kung makaabot ka, di ba, sa limit sa kinabuhi. Kung ang Biblia diha sa Salmo 91, Salmo 90 versikulo 10, 70 ka tuig ang limit sa tao sa kalibutan. Kung maabot kag 75, 80 o sa gatos, tako na kayo ng bonus. O niya kayo karon kay Disyembre man,
Di ba? Doon naman po yung mga Kristohanon nga mga grupo nga moingon nga bawal na Christmas. Pero mudawat og regalo labi na ko sa kasako. Bawal niya mudawat. Igsuon kong bawal ko na. Ayaw og dawat og regalo atol sa adlaw or sa celebration sa gitawag og Christmas. Kay bao naman ay nabutang sa mentalidad sa tao nga Merry Christmas sister, Merry Christmas brother. Mauna may na-focus sa ilang una-una. O niya di man po nato usbon na kung di mo nang gibuhat diha sa pagkamatarong buhata ang tanan nga mahimuot ang Ginoo. Kay kung atong himuon nga dautan dili pwede mo una nga sa atong kinabuhi doon na tayo gitawag o commitment. Nag-ampot ang mga igsoon. Labing kamahanan o may gumaon ka nga Diyos. Salamat amahan initak na ang lapit sa kabuntagon ngayon magyatag ka na mo. Salamat o Diyos nining maong adlaw sa Domingo na kami muhatag usap og panahon nga kami makahatod o panagday diya sa balay alampuanan. Kung asa man kami nahimutan o Diyos, ikaw among pasidunggan o pasalamatan ining mga taknaan. Lain na usab nga ang sa among kinabuhi. Lain na usab nga hugna o Diyos among gininhawa nga imong gipiyal kanamo. Labaw sa tanan sa tibok na pagpanimalay, sa among tulo ka mga anak, sa pangugangan, sa ko ang wife karon nga nasa Saudi Arabia sa iyang pagpahulay. Ini nga takna o dapit sa kagabion sa mao nga dapit sa Saudi Arabia, Lord. Sa tanan na mong kaigsunan dinhi sa Balok Amahan, sa tanan mong kaigsunan dapit usab sa Pilipigan na pinanguluhan ni Pastora April Miakab Duran diya sa maong adapit. Sa mga kaigsunan diya sa Kangkuy Lord, sa mga Ilig family, sa pamilya ni Brother Mario Ilig, ug sa ilahang mga anak, ug sa tanan karon nga naminaw dinhi sa Shine FM 95.3 diya sa dapit sa Kangkuy, sa kinatibukan sa barangay sa Santo Niño o Dios. Labi na sa Bukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bae City, o sa kabukiran din sa Tanay City nga din nagasukat kining mao nga programa alang sa pagtuon o pagpaabot sa imong mga pulong mga mensahe nga din amo paningkamutan nga amo kining ma-aplikar o amo kining ma-apply sa among kinabuhi samtang kay kami aduna pa kinabuhi dinhi sa kalibutan amahan. Salamat o Diyos kini mga dawa amo kang himayaon, amo kang pasidunggan, amo kang hatagan og panahon na kami makaduol diha sa balay alampuanan aron kami o Diyos makahatag og pili og balor sa imong pagkamaayo kanamo kanunay. Imo kami gibantayan, imo kami giproteksyonan, ug imo kami gisuplayan sa bisan kung saan mo nga mga panginahanglan dinhi sa kalibutan naman. Ikaw ang tinugdan, ikaw ang tuburan, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi, ikaw usab tag-iya sa tanang mga butang among gikinahanglan sa matag adlaw na among gikinahanglan para sa among tagsa-tagsa ka mapanimalay nga amo ang gipundar dinhi sa kalibutan, Lord. Panalangin ni amatag usa sa ilang mga negosyo, mga sakyanan, mga pabor nga imong ihatag kanila o Dios, mga pinasahi. Ug salamat o Dios sa mga katawhan nga anaas kabukiran nagapanguma, nagapamuhi o nagapanarbaho sa nagalaing-laing mga pagpanarbaho sa laing nasod man dinhi sa kinatibukan sa Pilipinas o sa imong mga alagad nga adunay mga commitment, dunay mga promise ug mga saan nga kami mo alagad mo serbisyo sa imong pagkamaayo alang sa kadaugan kasiguruhan sa among mga kinabuhi dinhi sa kalibutan labaw sa tanan sa imong pagbalik aron sa pagkuha ni atong nagtuman sa imong mga pulong mga mensahe man. Dungog himaya nga nalagad kanimo o Dios bisan pa man sa among station manager sa ilang pagbiyahe ikan sa Malabuyok paingon ini mo kadapit dining tilitapos ining mao nga bulan sa Disyembre nga kami o Dios magkakahiusa ining mao nga dapit labaw sa tanan sa pagpasalamat nga nakanimo sa katapusan nga kagabihion ining 2024 ug labaw sa tanan sa pagpasalamat diya sa dapit sa Pilipigan. Salamat o Dios sa mao nga pagpasalamat sa mao nga thanksgiving, Lord, nga ikaw maga-supply sa among mga kaigsunan sa dapit sa Pilipigan nga pinanguluhan ni Pastora April Miakab Duran, Lord. Salamat o Dios sa kaalam kay balong langit nun gikan kanimo
Tapos sa tanan sa mga kaigsunan nga ikaw magatagpo sa ilang mga panginahanglan sa mao nga dakong pagpasidong og ganan na kanimo. Tapos sa tanan ini mga dapit sa overnight fellowship o Dios dinhi katapusan nga gabi dinhi sa mao nga dapit Lord kami magkakayusa alang sa pagpasalamat pagpasidong og ganan kanimo niini nga tuig o Dios sa 2024 nga kami imo kaming gipanalipdan sa bisan unsang kahimtang sitwasyon, sa bisan unsang mga pagsulay nga maabot ka namo kalisod man balatian bisan pa man o Dios imo kami gipahigawas niini. Ug salamat o Dios dinhi na og dapit sa kabuntagon samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe nga amo kini nga paningkamutan nga among magkinabuhi kami sumala sa imong mga plano ug kabubuton o Dios. Pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kaya salamat sa Ginoo once again. Maayong buntag kaniyong tanan ilabi na sa bag-o karon nga nakasulod mga isuon. Kani ang mangayo ko dispensya kay dunay mga messages nga dili nako mabasa. Dunay mga greetings, mga request awit makalangit. Usa nako mabasa og adto na inikahumana sa ato nga programa. Muna nga mangayo may dispensa sa mga katauhan, mga viewer nga usa na mo mabasa humana sa programa. Gawas amo gyud nga mabasa ang inyong mga messages diri sa atol gyud sa ato nga mao nga programa dinhi sa kahanginan mga igsoon. Dunay mensahe si Ma'am Maria Angeline Cadelinia. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, sa imong nga pag-travel, sa imong nga flight nga niini nga December. Salamat sa Ginoo sa inyong nga panahon sa paglantaw o pag-watch nining ato nga programa. Ilabi na sa imong nga pagpauli gayon sa inyong nga dapit. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Cadelinia family adun sa mensahe hagikan gayon sa Saudi Arabia. Good morning, Pastor. Watching from Kingdom of Saudi Arabia. God bless you always and your family. Wow. Salamat sa Ginoo usab sa imo nga pag-watch karon Ma'am Maria Angeline Cadelinia. Si ate nimo Imagine o si Pastora Imagine nasamad. Muna nga ni sayo siya o mahaway. Eh dako-dako gyud iyang samad niya. Nasamad sa konsilyo. Niya gaplano siya nga dili niya suginlan iyang amo, dili niya siya pwede. Bisan unsay inyong kahimtang sitwasyon diya sa Saudi Arabia, masamad mo o unsay mahitabo ninyo, dapat ang inyong mga amo makahibalo. Puto nga gibaatan og panit sa iyang amo, una nga nipahaway og sayo kay gipanugnawan daw siya siyang nako masamad sa konsilyo. Muna nga dili sa na malikayan ang atong kahimtang sitwasyon sa atong mga pagpanarbaho, bingani din nita sa Pilipinas. Doon na magani sitwasyon nga mga samat ang sundang, mga samat sa atong mga gamit, dili gyud na malikayan. Una nga doon ay gitawag o safety first, di ba? Ang seguridad unahon. Doon na may sitwasyon nga sa imong trabaho, diha sa imong pagtrabaho ang imong una-una wala diha sa imong gitrabaho. Musugot sa dili maog yun ay realidad sa gitawag nga dunay mga kahimtang nga sama ni anak. Dunay mga aksidente sa dalan tungod kay wala siya maguna-una nga naa siya sa dalan nagdalag sakyanan. May hinungdan nga dunay mga motorista mangilog sa ilahang dalan. Ug ikaw nga nag-amping o di ka kabantay, ikaw mao'y masugamat sa mga tao nga nagdala sa sakyanan nga wala sa ilang mga panguna-una nga naaday sila sa highway, naaday sila sa kadalanan. Mao nga ang gobyerno doon na sila gitawag og seminar diha sa LTO. Dili man ni mao'y atong topic karon, pero maunay pinaka-importante sa tao nga maminaw gyud ta. Hello, dili na pwedeng maggama sa itong kaugalingong desisyon, igsoon, na may balaod. Maumanggani ang mga motoristas kabukiran o asa
wala na sila kaagig seminar diya sa LTE kung unsay dapat, kung unsay gitawag og right o buhi. Kanang right o buhi imuha ng katungod. O niya, kung mangilog kag kasada, right o buhi pa ba na? Nga katungod man na sa pikas gasain. O niya, doon na pagoy sitwasyon nga ang katong mangilog maupay makasaba dito sa Ilogan o area. Maupay maghari-hari. E di ba? Lison nimong ispilingon ang batasan bastaos kalibutan. Mao nga diha sa Biblia kanunay tanggi pabati, kanunay tanggi koreksyonan, kanunay tayong di pa hinumduman. Kay kita magodinis kalibutan ang atong una-una usahay dili habom gyud diha sa kasulatan. Bisag unsaon bisag gani sa mga Kristohanon. Ato na siyang basahon maigsoon tungod kay ako manihatag sa atong DJJ ang atong oras karon. Nagdagan man alas 5 naman kapin o niya adlaw masab karon nga Domingo. O nang atong giampos Ginoo nga wala tay run out kay pila naman ka Domingo, tulo ka Domingo straight run out, wala magamit ang mga gamit sa simbahan. Bisan gani sa Pilipigan maigsoon pila na sab ka Domingo maatol man sam. Unang atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamaayo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rosay Alferez from Davao City. Maglingkod lang yun kasi imong kinabuhi, Sister Rosay, para sa imong pamilya, para sa imong bana. Kung ikaw nangalagat sa Ginoo nga matinud-anon, no, di ba? Kaya doon ay sitwasyon sa atong kinabuhi, dinis kalibutan. Kung nagsimba ta, nangalagat ta, o niya ang atong kinabuhi, dili kayo haong ba diya sa Biblia. Sa gikaingon ko na, daghan pa kayo tang ulosbon. Daghan pa nato nga i-change sa atong kinabuhi. Dili na to ikagarantiya sa atong pagkakristohanon nga daghan pa kayo tang ulosbon labaw sa tanan sa atong kanaiya. Mao nga diha sa atong pagpangalagad, dapat kita mo'y mag-una nga maayo kayo takanunay sa atong pamilya. Di ba? Bahala kung sa utas ato ang pamilya. Basta kay nakasabot ka diha sa Biblia, ikinabuhi ang pulong sa Dios. Maunay pinaka-importante. Kay tanto-tanto makita nila sa imong bana, sa imong mga anak, sa imong asawa. For example, ikaw bana nagtinud-anay diha sa pagpangalagad, o niya ay imong asawa medyo tipsing lang, o niya di pagyud kaayo magkinabuhi sumala sa kinabuhi sa pulong sa Dios. Ikaw nga nakasabot diha sa pulong sa Ginoo, ikaw mo'y magpakita, kita mo'y magpakita, ako mo'y magpakita pagtratar sa maayong pagtratar sa akong pamilya. Amen ba? Kaniadto mga igsoon sa ako ang asawa ay pareha maging gitawag nga born again. Ako sab nagbata kong Biblia, sila sab nagbata sa Biblia, pero lahi ang title diha sa simbahan. Ang among kinaiya dili magkahaom, iyang kinaiya, ang akong kinaiya lahi sab. Labaw sa tanan, magulang ko og 10 ka tuig sa ako nga wife. Mao nga ako mo'y nagdala, kanunay nag-adjust sa ako nga wife nga kana si Pastora Imagine nga naa karon diha sa Saudi Arabia. Gidala na ko siya kanunay diha sa mensahe sa Ginoo, ibin sa pinulungan namo nga tali sa among matag pamilya lahi. Kay sa pagtudlo diha sa simbahan, o kiraman di ay ang bisyo, o ultimong pastor palahubog raman kay mo inom raman og beer. Hello, ako magyunang nasinati, dilir na ko i-mention ang ngalan. Kung mao day ni mahimo na ko senior pastor, o niya mao'y mutagay na ko beer, dito ko nahugno ba? Kaya nahimo makong assistant, tinuon na di ko mo deny.
Kay mauni atong pagtulunan sa kinabuhi, ayaw i-deny ang sayop. Maumangani diyas pamilya, kung sayop sa Biblia sayop, dili pwede nga mo dipinsa tas imong pamilya sa atong pamilya nga sayop. Mahimo matang konsentidor ana sister brother. Kung sayop sayop. Kung akong mga anak masayop sayop yun na siya, dili pwedeng akong dipinsahan. Ako pahinumduman ayaw anak-anak kay sayop man sadna. Dili kay sayop imong anak imo pag yung labanan bisag sayop di magdako ang ulo. Oh. Sa atong kinabuhi din sa kalibutan, in biblically, una as Biblia, sayop man siya, sayop yun na siya, sister. Dili may kabuk ang sayop na sakto. Mahimong sakto ang sayop kung ikaw magkinabuhi diha sa pulong sa Ginoo. Amen ba? Ano na tayo mga alagad sa Ginoo nga naglantaw karon gikan sa Basay, labi na sa kinabuhi ni Pastor Renato Saison, Pastor Jeruel Limpahan from Lunoy, Bae City, Negros Oriental. Mga alagad sa Ginoo nga naminaw sa kinatibukan dinhi nga nagsunod ni ining ato ka programa, mga katawhan, wala tayo gidipinsahan, wala tayo gidipigan, ikaw o ako maigo sa balang kasulatan. Ano na si mensahe si Brad Sister Rosay Alferez. Good morning Pastor Saf, happy Sunday kanatong tanan. Adlaw karon nga pagdaig o pagsimba. Yes, of course, adlaw karon nga pagdaig o pagsimba. Una nga kaulan-ulan maron, o ya doon na tayo gitawag o commitment. Lord, kung ayuhon ko sa imong balatian, kung ayuhon ko sa akong balatian, kung tagbuon ko sa akong panginahanglan, musimbag yun ko, kung ano na pa ko'y gininawa. Hello. Asa naman atong commitment mga isor? Ingon dire sa unang Juan kapitulo 1 bersikulo 4. Kapitulo 4 bersikulo 20. Ato ning basahon. Unang Juan kapitulo 4 bersikulo 20. Ingon dire, kung may muingon nga gihigugma ko ang Dios, kini ato ni klarohon ha. Ako sa katawo mo ingon nga gihigugma nako ang Dios, sister brother. Lord, gihigugma ko ikaw. O niya mo ingon kas imong isikataw, igsuon sister brother, pastor pastora, gihigugma nako ang Dios. That is commitment. Ato nang pakiksaan ngadto sa Ginoo nga gihigugma nato ang Dios. Yes, kay siya mo'y nahigugma ka nato. Pero ang imong gugma, ulahira na ang imong gugma ngadto sa Dios, ang Dios mo'y unang nahigugma ka nato. Atong basahon padayon, ato ning klarohon ha. Kung may muingon gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot di ay sa iyang isikatawo, mangutan ako, giunsa nimo pag higugma ang Dios apan imong gidumtan ang imong isikatawo? Unsang klase sa pagdumot? Klase-klase ra pa ang pagdumot sa tao ngadto sa iyang isikatawo. Kung nagdumot ka sa imong isikatawo sa imong pamilya, sa imong asawa, sa imong bana, sa imong mga anak, dili ka muhatag og maayong pagtagad. Hello. Vice versa na siya, klaruho na to ni. Kung ikaw nga Kristohanon, Kristohanon ko sister, Kristohanon ko brother, Kristohanon ko pastor, wow, Kristohanon. Di ba nindot paminawon ay Kristohanon, dili yawanon. Kaya kung ang tao mo ingon yawanon ra ba ko sister, away mo doon, di mo. Huwag mo doon, di mo kapalo naman ang tao. Yawan mo tingin, ayaw pa doon na sungaya naman ang yawa. Sungayo niya tani, mura naman ang turo. Oh. Doon na ba'y tao mga kaeksunan nga kasagaran ni mo madungog, yawan on siya? Huwag mo padool ang pamilya ha, mahadlok pa na. Mahadlok magani ng tao makadungog nga ang pamilya na ay dili maayong gibuhat. Muingo man ayaw kumpiyansa na. Ayaw kumpiyansa na kay naaraman na sila yung mga agi. Di ba ang mga tao maantahay paglantaw niya? Mga ngilnig man eh.
Even sa tibok kalibutan, even sa tibok Pilipinas, doon ay mga tao nga mailado ang mga aplido nga mga ngilngi. Wala na yung mga tao mula to, hala, kuyawan. Ato ni basahan pagbalik ha. Kung may moingon, gihigugma ko ang Dios. Apan, doon ay apan ha. Apan, nagdumot di ay sa iyang isikataw, baka kon siya. Hala, ang taong nahigugma sa Dios unya nagdumot sa iyang pamilya, nagdumot sa iyang asawa, nagdumot sa iyang bana, nagdumot sa iyang mga anak, nagdumot sa iyang mga ginikanan, unya Kristohanon siya, baka kon siyang pagka-Kristohanon. Klaro din eh. Biblia mo'y nagsulti, baka kon siya, kay unsaon man niya paghigugma sa Dios. Klaro. Doon na kay commitment sa Dios. Pero ang imong commitment sa Dios mairisto kung ang imong kinabuhi din sa kalibutan dili haom sa kinabuhi sa Dios. Amen ba? Kay ang Dios dili siya mahikap. Ang Dios dili makita. Kay espiritu siya. Hello. Ang tao kung espiritu na lamang, patay na ka. Ang imong espiritu mobalik na tos Ginoo, o ang imong lawas mobalik sa yuta. Kay diin matagikan mobalik ni yuta, sister, brother, watiran ni magkaon. Bisag saon pa nato ni hid-hid og sitsyonso, kung saon pa nato ni hikap ni atong agtang usahay. Hello, watiran ni mukaon og mga anaha, og mga uliling ug sa padiha. Mao nga sa atong kinabuhi karon, naghulagway lang kining atong hitsura sa dagway sa Dios. Kay naghulagway man ni ang atong hitsura sa dagway sa Dios, kay ang Dios may naghimo nato, gihimo ta sama sa iyang dagway. Mao nga ampingin na. Ayaw yubiti ang imong pagkatawo, nga moingon kang nganong gipagkatawo man ko, nga sama ni ining dagway, nganong dili man ko pareha ni Brad Pitt, dili man ko ni pareha ni Angelina Jolie. Bisag unsa panimo kagwapa sa imong pagkatawo karon, pagkagwapo karon nga batan-on pagka-gold age nimo, unsa man ang gold age pastor, pagka-idaran nimo mangunot ra gyud imong ulo. Hello. Una nga kung dili ka kampante sa imong hitsura karon, magsige ka pa renovate sa imong ilong, renovate sa imong nawong hangtod mag-cancer. Imong yabusaran, atong yabusaran ng ato ang pagkatao mga igsoon. Tanawa ra gud. Kay unsaon man niya paghigugma ang Dios nga wala niya makita. Kung wala siya mahigugma sa iyang isikatawo nga makita, klaro ba kay ang Biblia nga makita apan gihigugma niya. Ingon diri, ang gisugo ni Hesus kanato mao kini, ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isikatawo. Kinsay kasugo? Ang Dios, si Jesus. Kung naghigugma ikaw sa Dios nga nagpadala ni Jesus, ingon si Jesus sa mga tao, kung gihigugma nimo ang Dios, higugma usab ang imong isikatawo. Kung dili nimo kayang higugmaon si sister, si brother, ang imuhang pamilya, imuhang bana, imong mga anak, imong mga ginikanan, imo ra gyud ang panabas-tamasan. Kung ikaw nga nagtinud-anay dihas pagpangalagad, padayon sister, padayon brother, padayon igsoon. Kay ang kadaugan wala diha sa imong pamilya, kundi ang kadaugan na as Ginoo sa umalabot nga mga panahon. Hinumduman nato dinis kalibutan, inigbalik sa atong Dios, tas sa tagsatan mga tubag sa imuhang mga binuhatan, sa atong mga binuhatan dikson. Kung nangalagad ang bana, kung nangalagad ang asawa, kung nangalagad ang mga anak na matinud-anon, mauranay gantihan
katong wala nang alagad nga matinud-anon, wala nag-ingon ang Biblia, maapil to sa kaluwasan inigbalik ni Jesus. Dilo, kay hinumduman na to, dili tanan nga sa simbahan makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Kung lisod man nato higugmaon gani ang atong isikataw nga makita, how much more unya ang Dios. Ibalik nato ni pagbasa. Kung may muingon, di ba kasagaran nato madungog, maumagyon ang inani nga mga pinulungan. Diyos nun ko, sister, brother. Wow, di ba makaingot ako? Kristohanong daigdig. Pero niingon dire, kung may muingon nga gihigugma ko ang Dios, apan nagdumot di ay sa iyang isikataw, baka kon siya. Kinsay kasulti, Biblia. Kinsay bakakon ang taong nag-ingon nga gihigugma niya ang Dios. O hinungdan, ayaw pagdumot sa imo ang isikataw, ayaw pagdumot sa imong asawa, ayaw pagdumot sa imong bana, ayaw pagdumot sa imong inahan o amahan. Kay bakakon kang pagkatao kung muangkon kang Kristohanon ko, sister. Base sa Biblia. Kay unsaon man niya paghigugma ang Dios, lisod yun. Di ko siya kahigugma sa Dios, kalisod magani siya paghigugma sa isikataw unsa pagkahaang Dios. Di ba giiskam ra iyang kaugalingon base sa Biblia? Di ba giuwat ra ang atong kinabuhi? Baka kung siya kay unsaon man niya paghigugma ang Dios nga wala niya makita, kung wala siya mahigugma sa iyang isikataho, klaro magud kayo ang Biblia man. Kay kung wala siya mahigugma sa iyang isikataho nga makita niya, question mark, makita niya. Ingon ang 21, ang gisugo ni Kristo. Kinsay gasugo? Si Kristo. Mao nga kung si Kristo mo'y nagsugo nimo o si Kristo gisugo sa atong Ginoo nga iyang amahan, why not dili ta mo tuo sa mga pulong ni Kristo? Kay kung dili ta mo mutuo sa pulong ug mensahe ni Kristo, anti-Kristo ta. Ang atong ipaminaw dili gikan ni Kristo, kundi si anti-Kristo. Kinsa man ang anti? Kontra ni Kristo. Mao'y atong ipaminaw. Tanaw ra gud si Jesus. Versikulo 21. Ang gisugo ni Kristo kanato. Wow, kanato ikaw ug ako na. Giklaro diha sa Biblia nga ang gisugo ni Kristo para sa mga tao. Kinsa may labaw, ikaw o si Kristo? Kinsa man ay musugo? Di si Kristo musugo sa tao. Dili kay ang tao musugo ni Kristo. Usahay maigsuon, ang Dios may atong mahayan. Mao may hadloko nato. Kuingon man ta maigsuon, di gani mo ga muhatag nako ang Ginoo sa ako ang kagustuhan, di mapukumalagan ana na. Di ba? Hadlokon man hinuon nato ang magbubuhat. Kita man ang hinuon mas labaw pa hinuon sa Ginoo. Tanawa si Satanas. Ang mentalidad ni Satanas nga iyang una-una gani mulabaw gi siya sa Ginoo, ning lingkod gi siya unta. Wa magani siya nakahimo. Tahagak magani siya sa trono sa Dios. Una-una alagod igsoon. Sa una-una pa lamang inumdumi sa pagkatao ni Kristo, ha? Si Jose nagplano nga mubulag kang Maria. Apan mitungha dayon ang anghel sa Ginoo. Niingon dayon ngadto kang Jose, Jose, ayaw biyang bulagi si Maria, ha? Di ba? Automatically kay gamanan manggod ang Dios. Tanaw ra gud ang gisulti ni Jesus. Ang gisugo ni Kristo kanato. Mao kini. Mao kini. Ang nahigugma sa Dios kinahanglan maghigugma usab sa iyang isikatawo.
Mismo si Jesus nagpamatuod ining basiha bahin na sa kasulatan nga kung ikaw nahigugma sa Dios, dapat ikaw mahigugma sa imong isig ka tawo. Unsa man po nang isig ka tawo, sister brother, kanang imong silingan, kanang dili imong relatives, dili sakop sa pamilya, isig ka tawo. Mangutana sab ko, kung imong gihigugma ang imong isig ka tawo, unya wala nimo higugma ang imong pamilya, kaya ba nimo higugmaon ang imong isig ka tawo nga wala gani nimo kayang higugmaon ang imong pamilya? Nga kanunay nimong ikauban, mga anak, kaya ba nimo higugmaon ang imong mama, ang imong papa nga maoy nagpundar gikan sa imong pagkagamay hangtod sa pagkadako, nga nagpundar na sa kagkaugalingon nimong pamilya? Wow! Kay kung dili nimo kayang higugmaon ang imong pamilya, how ka makahigugma ka sa imong isikataw nga dili nimo kanunay ikakita? Mao nga diha sa ministry, our first ministry is our own family. Ikaw nga alagad sa Dios, una nimong giwalihan ang imong kaugalingon, ayaw ng uban. Kay kung magwali ka sa uban, wala pa nimo walihi ang imong kaugalingon, sure ka nga makadala ka sa uban nga dili nimo kayang dalon ang imong kaugalingon kinabuhi, dili nimo kayang dalon ang imong kaugalingon nga pamilya diha sa pag-alagad sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jomar Kabual Calago from Pantaw Uno. Ano na sa mensahe? Maayong butag Pastor Saf. God bless. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa inyong madasigon nga paglantaw o pagsunod nining atong programa. Tanaw lang sa introduction pa lamang sa atong commitment. That is commitment sa Dios. Min-commit ka sa Dios nga wala makita. Mangutana ko, kinsa may inyong gialagaran, makita o dili, mapasaan, mahikap, dili. Kaya kung maingon ka, sister, brother, nga ang akong isimba pastor, katumang ako ang ilisan na yun o sinina, dili na na Diyos. Dilo, dili na siya Diyos. Pagtulon-ara na sa taos kalibutan, pero dias pa ng kasulatan, ang tinuon nga Diyos, dili siya makita. Maumanggani, maglisod ka gigugma sa imong sikataw, kung wala kay Diyos. Dilo, nga naman, ang imong gisimba, ang dili man sa makakita, ang imong mentalidad nakafocus mas imong gisimba nga dili tinuod nga Dios, nga wala nagbase diha sa pulong sa Ginoo. Kung nagbase na sa pulong sa Ginoo, wow, ngano kung dili nato tuohan, ngano dili nato kadlokan? Ay ang atong kinabuhi din sa kalibutan sa atong pagka-Kristoano, nagbase man tagpulong sa Ginoo, wala man ta nagbase ni sister o ni brother, wala man ta nagbase sa pulong diha sa title sa simbahan. Nagbase man ta sa kinabuhi sa Dios o sa kinabuhi ni Jesus. Yung mao nga niingon si Jesus diha sa 21 sa atong gibasa sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 20 ngadto sa 21. Mismo si Jesus nag-ingon siya, ang sugo ni Kristo kanato mao kini ang gihina, ang nahigugma sa Dios kinahanglan mahigugma usab sa iyang isikataw. Mangutana ko, unsang klase sa gugma nga imong gipakita sa imong isikataw? Ingon diri mga eksoon sa unang hari kapitulo 8 bersikulo 61, gipamatud-an sa bug-os nga kasing-kasing ang imuhang paghigugma ngadto sa Dios. Ay ang atong paghigugma, ang atong commitment ngadto sa Ginoo, kutubras pinulungan dili sukad sa atong kasing-kasing. Mawagtara na sister, oy, di man na mo bati, dili man na mo bati kahingawa.
Tanawa ra gud ang pamilya nga kulang og kaluoy sa iyang bana, kulang kaluoy sa iyang asawa, kulang kaluoy sa iyang mga anak, pasagdan in taon. Pasagdan. Kay kulang man sa commitment sa iyang pamilya. Magdumot man na sa iyang bana, magdumot man na sa iyang asawa, magdumot man na sa iyang mga anak, ug ang mga anak magdumot as mga ginikanan, ug ang mga tao nga nagdumot sa iyang isikatao, dili na patuog istorya. Kay kung mo patuo pa na sa iyang istorya, sister, brother, dili na magdumot nimo. Mahigop man na siya nimo. Kay ang iyang commitment nga to sa Dios na dili iya na makita, iyang na feel. Di ba? Kung ang imong pagkakristohanon karong sister, brother, ang imong pagpangalaga daog diya sa ulo mo sa Ginoo, imong ma-feel nga even ang Dios dili makita, apan nasinati siya, ipasinati ka sa iyang pagkamayo. Bisag dumtan ka sa imong silingan, bisag dumtan ka sa tibok kalibutan, apan magpabilin ang imong gugma sa imong isikata. Padayon, ako yung tambang nimo, sister Rosa Alferez. Dili lamang sa imong pamilya, sa tanan nga naminaw nining ato programa, mapastor man ka o pastora ka, mailder man ka, wala makadiha sa simbahan, ang tinud-anay nga commitment sa Dios, imong gihigugma ang imong pamilya nga imong nakita karon o ang imong isikataw. Kay dili gud ka makahigugma sa Dios kung dili ka unang nakahigugma sa imong isikataw, sa imong silingan. Amen ba? Maungan ingon diri sa unang mga Hari kapitulo 8 bersikulo 61, ang ipamatud-an sa bukos nga kasing-kasing ang imuhang commitment. Mga alagad sa Dios nga naglantaw karon, naagit ay commitment. Pag-iksaat nga tos Ginoo sa imuhang trabaho, sa akong nga trabaho. Maunga ang inyong ubos nga lagan, sa bisan sa kadaghan nga obligasyon, kita na ning kamot uban ang tabang sa Ginoo. Even what ay sweldo, ang gasweldo na to kang Ginoo. Mauman ay atong commitment. Pero wala kong nangandoy sa kong kinabuhi nga mulingkod ko ni Ning FM Radio. Ang akong ipangandoy sa kinabuhi nga magkinabuhi kong yano nga tao din sa kalibutan. Ingon diri mga kaigsuonan sa unang mga Hari kapitulo 8 bersikulo 61. Mao nga ang trabaho nga dili nimo pangandoyon, mao hinuoy ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sama ka Moises nga wa siya mangandoy, sama kang Jose nga wa ni Adam nga mahimo siyang gobernador, gikan sa pagkaubos nga trabaho sa iyang mga ginikanan. Sama kang David, magbalantay sa mga karnero, wala man to siya mangandoy nga mahimo siyang hari, apan sa diha nga napildi niya si Goliath, diha nagsugod nga nahimo isang hari. Mismo ang iyang mga igsuon wala nahitabo nga ang iyang mga igsuon nahisama kang David nga nahimong hari. Wala nahitabo ang iyang mga magulang nga nakapildi sa pag-iitan nga maldito nga mga Palestihanon, leader sa Palestihanon nga mao si Goliath. Nangurog ang iyang mga igsuon, ang iyang papa, ang tanang mga katawhan kaniadto sa pagkamaldito ni Goliath. Apan si David nga gikan sa uyamot nga magbalantay sa mga karnero sa iyang papa, gibuli pa siya sa iyang mga igsuon. Ikaw David, kapakaulaw lang yun ka. Giangin pa si David sa iyang mga igsuon, wala mangani ni magpangarasti nga kapila nami nakakitag kumbate, ikaw pa nga kasaguyon ng imong taming diha, galugos magani kagdala na imong taming.
giayog muli si David. Perting katawan ni Goliath, ingos Goliath, ikaw David, ikot ka. Ikot si David, ikaw Goliath, kadakop na laman ng imong tingog, mahunong ginaron. Kaya wa ko magsalig sa akong kaugalingon, nagsalig ko tudlo sa langit. Anak si Goliath, asa man ikaw ug ako kung magsalig kas kalibutan, wala ka magsalig to as langit. Bisa ko sa pa na to pugi, bisag iwan-wan pa ning atong simon diyas daruhan, diyas kaumahan, diyas atong negosyo, diyas atong trabaho, pero wa tay panahon para sa Ginoo. Di mga igo na sabta, may ingon na po, murag na igo na po kuha ni Pastor ay. Ingon diri sa 61 mga igsoon, ato ning pasahon. Sa 61 ha, ingon diri. Magmatinud-anon unta sa bugos ang inyong kasing-kasing. Di ba kanang unta, usa man na siya ka pangandoy sa usa ka mensahe. Unta, magmatinud-anon unta. Mao nga kami mga igsoon nga mga alagad sa Ginoo, kanunay lang yun ning namasin, dili sa mi manigurado. Ang among gihimo, ang among trabaho, mao lang yun ang pagpaambit. Dili nimo pasigarbo sa among kaugalingon nga pinaagi sa among pagwali, pinaagi sa social media, pinaagi sa FM radio, madala gyud namo ang tao. Dili mi manigurado isuon, kun dili namasin sa pamasin lamang nga ang Dios maoy maghari sa matag usa. Kay kun ang Dios na gani mo'y maghari, di man kapugong ang tao ana, dili kapugong ang organisasyon, dili kapugong ang title sa simbahan. Kun ang Dios na maoy magapamuhat, hinumduman ko nato tali sa Hitohanon o tali sa mga taga-Israel nga pinanguluhan ni Moises. Naglabot man si Paraon, imbis gibuhian na ang mga taga-Israel, gipagukod man Hinoo ni Paraon, patya silang tanan walay ibilin kisay nangamatay. Hello, kay ang Diyos doon na sa i-promise ni mo. Tanawa ragon si Abraham, ato nirong basahon, human-ami karon. Ingon diri magmatinud-anon unta sa bukos ang inyong kasing-kasing ngadtos Ginoo. Wow, kami mga alagad sa Ginoo kanunay na gawing namasin. Sister, brother, matinud-anon unta ang atong kasing-kasing. Labi na Domingo ra bagadron, unya ulan-ulan. Hello, maglisod magani ta pagpakita sa tinud-anay diha sa pagpangalaga nga buhi pa ta. Maglisod magani ta pag-adto sa simbahan kung dandog ang dalan. Pero sa wala pa mga igsundo na kay gikinahanglan sa Dios, Lord rin or siyay. Kung imo kung ayohon sa akong balatian mo, alagad ko nimo. Hello, di ba sakit kayo mga igot ta sa Biblia? Dili man ni among pulong. Pulong ni Ginoo, dili ni among pulong. Igo ra gyud ang gipiyalan, sister, brother ni. Diha sa itong kinabuhi din sa kalibutan, dili na mo ang kundon nga amuan ng mensahe. Ang among trabaho, mao ang pagbahig, mao ang paghanay, uban ang kaalam sa Ginoo. Kay dili gyud na mahanay ang mga mensahe kung walay kaalam sa Ginoo. Paruson naman na. Mga magwawali mo, pili raman na mga igso sa dapit rapon niya. Di man na muwalik mga igo. Di, mo ingon ra, okay raman ko ng inom. Musa ko'y okay. Dapat ko'y okay, maigsoon, baka kung mahubog ang tawag ikas inom, mga wagwag-wandog-wandog, mas kasada. Kanya okay ra din na. Mangilok magkaugalingon, dili kaugalingon nga area. Okay ra di ay.
mao nga dias Biblia may isun walay okay basta dili okay dias Biblia ang tao ray ga okay dili pwede maisun nga magbuota sa plano sa Ginoo dili na to siya unhan mao mangani daghang tao mafilyo mapakyas dinis kalibutan kay unahan man ang plano sa Dios sa imong kinabuhi sa atong kinabuhi di man maghulat magdali-dali man madato di ma-scam doon ay mga messages nga moabot sa imong cellphone nga mo ingon nga bisag 50 na pesos ragod registration unya doon ay pabala dito ayaw og response na may mga reminders daan di ba diha sa imong cellphone mo automatic diha kung unsay kalihukan diha sa ato ang palibot nga warning muring ba diya automatic ba na imong cellphone muring warning doon na hello, may cellphone kay buwarning automatic. Diba? Ingon diri magmatinod-anon unta sa bukos ang inyong kasing-kasing. Kinsa man ang inyong ako na, ikaw na, kitang tanan na. Matinod-anon unta. Matinod-anon unta ang inyong mga kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios og magtuman sa iyang mga balaod og makasuguan sama sa atong gibuhat karon na perting klaro ha ang atong gibuhat karon sa inyong pagpaminaw sa social media pag-open sa inyo ang cellphone pagpaminaw aron ta makakaton aron ta makinabuhi sumala sa ato ang pagkakristohanon mga listener sa Sign FM sa kabukiran sa Tanay City sa kabukiran sa Bayawan City sa kabukiran sa Tuluka City mga kaigsunan sa Tanay City sama sa inyong gibuhat karon na naghago mo pag-open paglantaw sa FM radio paglantaw sa Facebook live sa asan mo gikan sa asa mo ka nahimutangan karon di ba? Sama sa atong gibuhat. Kung ato ka sa simbahan, dapat kinasing-kasing ang atong pag-ato sa simbahan. Kaya kung dili gani na kinasing-kasing, masigira makapasiklap sa pag-ong sipato sa imong sister, brother, unya. Blantaw ka sa sinina, unya, murag pag-umag yun eh. Levi's, dagway tingalin eh, or Nike, o sipatos na isong Nike kasi. Adidas o niya Adidas di ay ngalar aday Adidas pero ang tinudan ay dili Adidas di-scam na biyapon ang tao matinudan o ragot ang tatamay so nanawa ko si Abraham unsay commitment sa Dios ngadto kang Abraham kinsay ning saan ang Dios o si Abraham ang Dios atong imaginon sa ang Diyos may naghimo sa tao, ang Diyos may musaan ganito sa tao. Pero kung ang tao may musaan sa Diyos, balo lamang. Ikaw o ako rin kayo mahibaluan na. Ako di yun ko mo judge. Kung unsay commitment ninyo, atubangan ang inyong commitment ngatos Ginoo. Kay dili pwede nga ang inyong commitment ngatos Ginoo, ako inyong pagkasadon. Kaya mismo ako doon ako'y commitment pakiksaan ngatos sa Diyos. Dili mahitabo nga inyong pagkaksaan kung mapakyas mo ako inyong pasanginlan ayaw musamot kita kawahinungdan ato bagas Ginoo kung ma-failure mo mapordoy mo simbahan mao'y panisinungtan kanang magong simbahan na away-angay samutang gadala diha nga pastor pastora ayaw masamot kita way pulos sa tubangan sa Dios. Tanawa ako sa kinabuhi ni Abraham mga igsoon. Genesis kapitulo 12 versikulo 1 ngadto sa 3. Kinsay may promise ang Ginoo ngadto kang Abraham. Di pamatud-an pa nas Ginoo. Pamatud-an. Mao mangani sa pagkatao ni Apostolo Juan na amang si Zacarias kayang amahan kayang asawa gulang naman sama-sam ni
ni Sarah. Kung nasa itong kinabuhi, maigsoon, base sa palang kasulatan, nagsaan magud ang Dios. Pero pamaton ni Esab, nga imong pakiksaan biya igsoon, ikaw ra gyud nahibalo. Wa mi labot mga igsoon kay wala mi sa inyong kinabuhi. Wala mi. Dili mi ka-explain. Kay wala mi kabalos kung sa inyong una-una karon nga igong ba mo sa mid-size Ginoo ni ining matahong nga kabuntagon. Sa tanang mga follower o listener, dili ko mangayong dispensa mga igong mo. Kaya ang akong giwali diri, dili ni akong wali. Dili ni akong mensahe. Kung dili mensahe ni Ginoo nga gipaabot sa matang usa ka nato igsoon. Anawar ko Genesis kapitulo 12 bersikulo 1. Ang Ginoo nakigsaad kang Abraham. O gipamatunan sa Ginoo sa kinabuhi ni Abraham nga ang iyang kaliwat sama sa gidaganon sa kabituonan sa kalangitan. Mangutana ko karon, sister, brother, unsa may imuhang commitment katos Ginoo. Ayaw kong inang nalimot ka sa panahon nga ikaw nanghinanglan sa Ginoo. Kung nalimot ka, hinumdumi, mangutana ko karon, kung ang Dios malimot sa imong kinabuhi, malipay ka. Hello. Kung ikaw na commitment sa Ginoo, o niya, muingon ka, wala man kong magsulti ana, sister, brother. Mangutana ko, kung ang Dios malimot nimo, malipay ka. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Clisty Pargan Rivas Rebolin, ni Ma'am mga Rivas family, Rebolin family, maayong buntag kaniyong tanan. Amin, Pastor, glory to God. Thank you sa pulong sa Dios nga amo madungo. Ining among wali, ining among winsahi, dili gyud ni amo ang among trabaho, mao ang pagbahi, mao ang paghanay, mao ang pag-explain. Walay gidipinsahan, walay giditigan, matod pa sa Tagalog, walang kinikilingan. Kitang tanan mga igo sa balang kasulatan. Ingon diri, si Abraham gitawag sa Dios. Ang Ginoo miingon kang Abraham. Tanaw ra ko. Ang Ginoo maoy nagsulti kang Abraham. Unsay sulti si Ginoo ato kang Abraham? Biyai ang imuhang nasod o ang imuhang mga paryente. Gipabiyaan sa Dios ang iyang nasod o ang mga paryente. Asan kaha ni sa Abraham? O ang balay sa imong amahan o lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat og mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw og himuon kung bantugan ang imuhang ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Diba? Grabe naman. Niingon ang Dios, himuon kung bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin sa kanasuran. Abraham, tanaw ra gud si Joseph, gidaog-daog sa iyang mga igsoon, gibuli, gihulog sa baka, gibaligya sa mga langyaw, naabot sa Ehipto, apan sa diha nahimo nabantugan ang iyang ngalan. Jose maoy gobernador sa kinatipukan sa Ehipto. Nadungganon si Jose ay Ginoo. Di ba sa katilingban dunay mga tao nga 50 kamo sa kaniadto, walang wala, even gani sa pag-eskwela, galisod og palit og sipatos, galisod og palit ni graduate nga white chinilas. Gibuli sa mga classmate, gibuli sa mga magtutudlo, karon na ilado. Ang ngalan, dili na ko na ngalan. Grabe sa.
Si Abraham maigsoon ingon siya, biyahe ang imong nason, biyahe ang imong panimalay, lakaw sa lugar nga diin gitawag ko ikaw, an-awa ra gud atong niklarohon. Ingon siya, ikaw himuon kong bantugan. Tinuod igsuon nganong mabantugan ang tao, moingon man nga adto dito kang sister, brother, kusog ra ba ito? Mananambal ra ba ito? Mananambal. Ikaw mo'y mahimong mananambal, dili na ang Diyos. Ang imong ngalan, mahimong Diyos. Kaya mo ingon man nga, lakaw dito, pastor, patambal dito. Dili di ako mananambal. Hello, bukla ako, dili ko mananambal, sister. Ang mananambal ang Ginoo. Pero pinaagi sa atong mga pag-ampo, dunggon tas Ginoo. Dili ta matawag nga kita mo'y mananambal, di yung ko muangkon ako mananambal. Dili sab ko muangkon nga kining ako mensahe gikan ako ani. Kining atong gimensahe gikan gunis Ginoo, dili ni gikan sa tao. Tanawa ra gud si Abraham, klarohon nato ni balik ha. Bersikulo 2. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat. Kisay nagsaad, kisay ni commit ngadto kang Abraham ang Ginoo. Hatagan ko ikaw og daghang kaliwat og himuon mahimo silang dagkong nasod. Tanaw ra gud, mahimo silang dagkong nasod. Panalanginan ko ikaw og himuon kong bantugan ang imong ngalan. Tanaw ra. Sa diha nga si Abraham nahimong bantugan ang iyang ngalan, aron mahimo kang panalangin alang sa uban na unsaon man nimo pag-ingon nga mahimo kang panalangin sa uban nga wa magani ka, di magani ka angayang makahatag og pamapanalangin sa imong kagulingong pamilya. Unya mo ingon kang magpastor ko, magpastora ko, maglider ko simbahan. Iway angay ng mga pastor. Ikaw raw po tingali, huwag kaingon na way angay. Kung nakasabot kas pulong sa Ginoo, ang mga alagad sa Diyos nga nagserbisyo, dilibin na sa yun. Mga alagad sa Ginoo karon nga nag-watch sa Facebook Live, ibigyan na sa yun ang inyong obligasyon, akong obligasyon. Mo ingon guguan na. Kaya sa tibok na kong kinabuhi, di ko layhan. Di ko layhan mahimong magtutublo. Ako pangandoy kaniadto, okay lang kong mag-drive kong sakyanan. Makahimo ko mo drive, okay na. Mahimo ko nga makabalo ko mo kanta, okay na. Mahimo ko makabalo ko mo play o gitar, okay na sa ako. Wala ko mangandoy nga mahimo tang leader sa simbahan. Kay nahibaluta kung unsa karisko ang trabaho sa paglid og mga tao. May pay magkatan ko usa ka libo ka karnero, usa ka libo ka baka kaysa mga tao adunay kaugalingong prinsipyo para banyo. Hello. Apan kung ikaw o ako gibutang man sa katungdanan, atong paningkamutan, atong buhaton kutob sa atong mahimo ang tawag sa Dios atong kinabuhi. That is our commitment unto God. Si Abraham doon na say nadawat nga mensahe gikan sa atong amahan nga mao ang Dios. Ingon siya, himuon kong bantugan ang imong ngalan Abraham aron makitang panag-ingnan sa uban. Ang atong kinabuhi bisag nindot pa kang mohani, bisag mo nindot pang mohanay sa wali. Apan ang imuhang kinabuhi dili angayan og takos nga mahimo kang bantugan kay wala di mo gipahari ang Dios sa imong kinabuhi. Time will come, balik lang yapunta sa sinugdanan. Ingon diri sa 3, panalanginan ko katong magapanalangin kanimo. Imagine nimo kinsay kasulti niini ang Ginoo ngadto kang Abraham. Sa diha nga ang tao nga mo panalangin
ngadto kang Abraham, ang Dios mo'y mo panalangin sa tao nga mohatag og panalangin ngadto kang Abraham. Mao hinungdan ang matag usa kanato si kinsa man ang layhan nga mohatag sa mga alagad sa Dios, muhatag og pabor o panalangin, musir sa blessing nga gikan sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y mo panalangin sa naghatag ni atong mga alagad ngadto sa Dios. Hinumduman nato kung ang usa ka tawo nakasabot sa mensahe sa Ginoo, dili na gani na siya mistil pa nga walihan diha sa paghatag. Kay kung ikaw ug ako nakasabot sa mensahe sa Ginoo, no need na gani nga magsigi patagwali, paghatag sister, paghatag og tithes, paghatag ikapulo, kay nakasabot ka nga sa diha nga ikaw mohatag, ikaw mo'y panalanginan, dili ka tong imong gihatagan. Nakuha na to. Dili ka makapugong sa paghatag sa mga alagad sa Dios nga naghagok, wala ko nagpasabot-sabot. Bisag si kinsang alagad sa Dios nga nabutang sa inyong kasing-kasing una-una, buhata na kay ang panalangin mo abot sa naghatag. Amen ba? Si Abraham ning ingon ang Dios, panalanginan ko katong mo panalangin kanimo Abraham. Wala nag-ingon ang Dios nga ang naghatag sa panalangin ngadto kang Abraham, dili niya panalangin. Anawa na ko. Wow na to. Pag-ayo ug usisaho na to pag-ayo ang matagpanig diha sa balang kasulatan ug sakto na to pag-ayo upan ang kalam sa atong Ginoo. Kay kung wa gani tay kaalam sa Ginoo, paros-paroson naman nato ni. Amen toldo. Hinumdumi ni ingon diha sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. Walay tulbok ni kudlit nga pagkasayloan diha sa basahon sa balaod. Sang lito na pay pagsubang ang adlaw o pagsalok. Matuman ang tanan. Natuman ba ang saad sa Dios kang Abraham? Natuman sister. Hangtod karon do na pay mga hangtod karon and forever. Ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, ikaw ang Dios kang Jacob, o ikaw ang Dios kanato ug sa walay katapos. Grabe. Anawa ra ko. Panalanginan ko katong magapanalangin kanimo kinsay nagsulti niini. Simbahan, sikta, ang Dios. Panalanginan ko katong magapanalangin kanimo, apan tunglohon ko katong magtunglo kanimo. Grabe. Ikaw nga alagad sa Dios, pasagdai ang mga tao mo tunglo kanimo, kay ang Dios mo'y mo tunglo sa mga alagad sa Ginoo. Kinsa si Abraham, gisaaran siya sa Dios. Panalanginan ko ikaw Abraham. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Brenda Sambila Turco. Kumusta mo Pastor? Diha Pastora, diha sa Lugta. Nagwasosab sa ato nga programa. Good morning Pastor, good morning sa diha sa Lugta. Ni adto ko atong usang adlaw tingali to. Ning paking lang ko. Tay ning tingali. Gado na mo'y mga lakaw. Salamat sa Ginoo sa inyo nga paglantaw karon. Kumusta mo diha? Muna nga kung wala pa mo'y overnight fellowship karong 31, maghiusa ta dire sa balong. Ang ato nga magpaambit sa mensahe sa Ginoo, ang atong station manager nga si Pastor Gedeon, kanila rugikan gayon sa Malabuyog maigsoon. Muna nga doon natay mga activities dire, mga singing contest. Muna ako gipay balo, kinsa katong mo appeal sa singing contest -1. Ablita maigsoon, wala lang yun tayo gipili. Open lang tatanan bisag unsang organisasyon. Basta kay para sa Ginoo. Ayaw po tong mga love song. Ayaw po tong ikaw pa rin nga kay April Boy. Basta mga Christian song. Yan nananghin ako sa atong station manager. Kaya dili man ta pwede magbuot-buot doon. Di siyempre dili man ni atong istasyon. Ego rapat ang ipalingkod dire maigsoon. Ipamanage ba? Ako dili ko magbuot aning mao nga istasyon. Labaw sa tanan,
ang ato pong FM sa atong istasyon nga atong manager, dili po na siya magbuot, kundi ang magbuot ang Ginoo. Hello. Ang tanan nga atong nahuktan din sa kalibutan, igo ramat ang gipialan ani sister, brother, pastora, pastor, tanan nga mga alagad sa Ginoo karon nga nagwas. Sa akong kinabuhi, sa atong kinabuhi, kining tanan nga gipial sa Ginoo, diay ko ni ato Nasalamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Tanawa ra gud. Atong ibalik hang atong oras karon. Alas 6:30 naman ya. Ako ning ihatag sa atong DJ alang sa mga pagpadayon sa mga greetings mo. So, dili lang nako ni i-off kining ato nga live. Ako ra gyud ni hatagan og pagtulunan sa kinabuhi ni Abraham. Tanawa ra gud. Kinsa imutunglo sa magtunglo sa mga alagad sa Ginoo. Dili sikta sa simbahan. Dili title sa simbahan kundi dili ang Dios. Ana ora ko do. Ingon nila. Panalanginan ko katong magapanalangin kanimo. Apan tunglohon ko katong magatunglo kanimo. Pinaagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Grabe naman. Panalanginan ko ang tanang nasod. Inaagi kanimo Abraham. Salamat sa Ginoo, ako ra ni nga sundan og awit makalangit o ni ako ning iton over sa atong DJ.
Sa ngalan sa labing alam din ngayon, sa libang puwersa sa kalangitan. Sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan sa atong general station manager, Reverend Kim Raya na makasaol. Sa atong Reverend sa Free Art Candelario. Kini si DJ na alang sa mga pagtubayan ining kabuntagon na karon. Musbon ko maayong buntag sa tanang nagapaminaw. That is the Shine FM 95.3. Maayong buntag ngayon sa tanan. Bisan man sa magalantaw sa live na to, maayong nga buntag. Sa pangano, may dakong buhato, sa imuhang pagtuo, may dakong milagro. Sa pangano, may dakong buhato, sa December 8 na June, dahil sa 2024. Pilang na lang kasi mana, pilang na lang mga kaadlaw mo agi. Dinagyan mo pungan. 2025 na gyud pagkasunod. sa imuhang pagtuo, may dakong milagro. Sa pangano, may dakong buhato. Salamat kayo sa tambuhay nga Diyos, salamat kayo sa lain na pong adlaw, lain nga panalangin nga kinabuhi na gihatag ka nato. Una sa tanan maayong nga buntag sa tumang kaigsunan, dari dapit sa balok o dapit sa Pilipican. Bisan tuman sa tanang mga taga Kangkwe. Good morning, dapit diha sa Kangkwe. Karon nga mga tagnaan, ulan-ulan, taligsik yun. Adi ginato na mapungan. Sa pangano, may dakong buhato, sa imuhang pagtuo, may dakong milagro. Sa pangano, may dakong buhato, sa imuhang pagtuo, may dakong milagro. Wala
sa Kangkwen, mayong kabuntag sa tanang buhaga sa family. Sula family, Dagudog family, o bisan pa man sa Tibok Dalmasyo family. Walay kang kumpara, walay kang kumpara, walay kang